Isimbio, Rabin Iklis, my God. Nining kalibutan na taghamagas ng sakit ng mabutay. Kini siya nga kinilki karon ako na nang gandam para sa bago na karong masabot nga mas labaw pa nining coronavirus. Kini siya, pag mapuno na gini siya, pagdasok na kini siya, ang kantidad na ko ay ni 15 million. Ang kantidad din niya na kinilki. Mahamanan ako ni siya. Kini siya lalaking bukid. Kanang lalaking bukid nga ang Stores Cro-Magnon. Adanay, duwa kay ganti niya kanito nga magsuon nga ang bukog niya gisandig sa kahoy nga kanang bukog sab karon na himong kahoy nga magbalin-balhin na siya. Duwa na siya kapuno nga kahoy sa lalaking bukid nga magbalin-balhin. Surte ang tao nga makakuha o makakalapan ng kahoya. Nga magbalin-balhin na siya. Baligahom yun na siya po. Kanya ito, 1955, akong tatay kanya ito, gibalita ito dito sa ABCB nga ito kanya ito. Nga doon ay pito katao nga nidagsa dito sa Pilipinas. Nga ang ilang height, 13 feet. Sa pito, tulo lang ang nagpa-interview kaya ang ilang English grabe ka islang. Matong tatay kanya kanya ito, natingan natin mga tao nga grabe ka tag-as. Basig ma-search pa niyo na. Nga itong 55 na siya na itabo nga diri sa Pilipinas ni landing kay katong panon na to kaniya to grabe kadulom moto sila nga ni landing sila sa Manila sila to natugpa kay nga naman grabe man ka kanang panahon mo na siya nining kalibutana na daghang mga mirakulo mga misteryo nining kalibutana kada isa na to diri ng kalibutana lain-lain matagpapil lain-lain tagmisyon basta ako wala man ako nagingon nga ipilit kay Kebalo man jud ko gikan pa kaniya to sa panahon ni Noah. Mabitong halos tanang tao to kaniya to namatay pero si Noah to wala nagulang pagpasabot sa mga tao pero wala siya tuo eh. Tapos pamilya lang ni Noah na luwas sa itong panahon na sa panahon po ni Lot mao gyapon halos wala kay po ni tuo kaya nga naman kung kinsa magsultis ka maturan di maligit huwa na ang muto ang mata muto ana na magugod panahon na nagumbaw na sa gilid sa kamatayon na inang kinabuhi diyan sila muto nga tinuod yun ay mao gyapon karon. Expected na sa nako nga kamutan na dili pud mo na ako. Kay labi na kay akong Dios si Rabin Iklio nga giila nga most wanted ng kalibutan na tungod sa kaso sa iya ha nga walay klaro pero daan po siya namulong kaniadto nga nagayon naganayon siya maila ta stable kalibutan kay kun mo bayad ta sa TV sa Radyo Grabe Kamal pero sige lang mabot lang ang panahon nga ipul kabiris ta diriya sa radio station sa TV station na balay-bayad pre mo itong kitawag ka niya ito kwan bakulod masaker pero kato siya na-dismiss to siya ang di ko ano yung karoon ni master nga kaso katong overpricing nga katong panahon na tungkol sa iyang pagsalig sa iyang mga ubos ka niya sa mayor pa siya mo itong siya na piriso mo dyan siya pinakakaso ni karoon kanang overpricing na lang. Pero itong kay Diyos siya, walay undang babati ko sa kanya. Kaniya, matigyan ni Master King of All Kings kanya to, Master Wim Boreclo Jr. Matapos lang kini akong kaso kung hukman na ako ang kalibutan. Pero mintras dili pa na ako hukman ang kalibutan ang akong kaso, walay katapusan. Mga nagig, ini kalibutan na ang kasagaran po nino na magkadagkuhan po pag si Master na adili sila malipay kaya naman di Master Kwarta. Kung wala ka na si Master, magkakwarta sila kaya naghamang mata mga amot. Diyan ako sila ikuan. Pero sa bagay, mama yun na istorya rin kay Diyos naman God. Tungkol sa revolution ng impact ng kalibutan na daghang mga mirakulo, mga misteryo sa akong ginoon Diyos, Rabin Iklio, gikan pa kaniya ito. Huwag kang tulkaroon. Mga ni ako ni pabilin Diyo ko, ni barog Diyo ko, ni akong gilaban, ang akong ginoon Diyos, Master King of All Kings, Master Mimbore Iklio Jr., Divine Master Bin Indirect Senior, Divine Grand Master, Master Mimadon Iklio the First, tungkol kay sila ang natulos kil kinabuing dayon nga wala katapusan tanang pagtinarong binuutan disiplina ilang gitudlo sa tinuray nilang sa tanang makatawarapan pipila lang yung kamatawa nga nisunod o nito kaya nga naman grabe yung magilipol karo nga nakatago kaya ang Diyos mailhanin mo sa taliwala sa kasamo ng kalibutan na huwag asab ako ni Baro karo nagpaila sa timbo kalibutan daga mga grupo pero ang pangutan na kamu mismo nga nadalag mga tao. Asa man niyo na ibutang ang inyong mga tao. Huwag asa po niyo itong nobir na ang inyong mga tao. Daghang mga simbahan, nagkuhan mo 10%. Nahatag na ba rin na sa Diyos na ang inyong kita sa inyong simbahan? Daghang kayo may iskwilan, klase-klase yung iskwilan niyong itukod. Nagtudlo ba rin sa kalawasan sa material o spiritual? Huwag niya po ikwinta. Kaya nga naman,
ang inyong istudyuhan niyo dili man inyong parte sa iyong kalawasan. Pero kung mabot na gani kamo sini mana binulan, tinuoy nga dili na kamo mukaon, dili na kamo mainom kana. Mojo na si tinuray nga nag-istudyo back to zero yuta. Mabot yun ang panahon nga tanang maka tanan nga nakalibutan ka dili na makaon to kay puros na ka na makahilo. Tung sa klase-klase invention sa nakadiyang sa kalibutan nga mga invento nila nga ang hangin nga makalanghap ka makahilo, ang nilas ng siyota makahilo. Mo nang wala na kana nagkulang gisulti na kada na kana gibambulan sa ginoo Dios Divine Master Rebin Idirekti Senior kaniya to pa man ako jung gitimanan hangtod karon. Basta kamo basta ako wa na kuno kulang mo tuo man mo sa ko dili ako dili na ko ana mag-speak pa kay nga naman daan man jud kaniya to kung kisa na sa kamaturan dili niyo tuhan mayimbuntag kana tong tanan.